kauwawan! Dibra! Dibra! Ay ko biyahe! Dibra! Ha! Imugyog kong giyatagan ng pagduna, Dibra. Dili ka makalikay na ako. Dili pa tamang lakaw? Katagar pratog laing oras si Rapilay. Magduda na yun ni si Dulce. Nganong dugay tang mipauli. Usan lang ka oras, Pilay. Nagpaabot ba yung kulay? Nga sayop lang yun ang ipatuod itong tibra ka, Rapi. Ay, Manolo. Ayaw palabi sa paglaom. Gusto lagi kong malipay ang atong anak. Nakasabot ko sa imong gibati. Pero, tunaan na to ang pagdawat sa kamatuuran. Klaro gi kayo. Nga nangilad lang si Dibra. Dili tinuod nga mabdo siya. Ug sinira mo'y nagdasa umaabot akong anak. Ang abot kini mo'y inahan sa akong anak. Animal! Dunag yun nakasulsol ni Rafi. Aron susihon ko tinuod bagyod nga mabdos ko. Dili ka katong bensyo. Animal gitong dangas da. Puslan man nga nagduda na si Rafi nako. Dunag yung manubag ini. Tanahon ta, Rafi. Dili ba kun mo pakaslan sa higayon nga mag-ungaw sa kamatayon katong Dulce? Mayong tagmakita na ko si Sir. Sir, pila ka adlaw nga wata makita. Gibati ko ang kahuang. Gusto gi kong magkakita ta pag-usab o magkasulti ta. Ikaw ragi akong bilauman nga makaluwas ang relasyon nini. Ikaw ragi, Sir. Murag pakyas pantalay. Mabdos yung tingali si Dibra. Inungdan nga wa nang pakita si Rafi. Nauwaw na tingali siya. Unya, mamiya na ta din he. Sa petong baton. Manolo, murag auto ni Ravi ka nang nagpaingon din he, oh. Sigurado ka? Oh, ulagi. Tuod. Si Rafi tuod. Mihunong na yung auto. Oh, si Rafi ang mikawas. Milay, magbalipayo na yun ang atong anak. Ayaw una paniguro, Manolo. May biya na si Ravi sa auto. Ako si sundon, Milay. Di alang unta si Sir. Magkuha kong kandila niya akong bayran. Pagkahuman, akong dagkutan. Sir, pakita taon ako. Magsulti ta, Sir. Iya ka man. Sir? Sir, salamat nga, mipakita ka. Daghan kayong salamat nga magkasulti na sabta. Kadiyot, Sir, ako nang dagkutan ang kandila ug ipangalian ako nga dunay katumanan ang akong pangandoy. Uha mo pa dayon si Dibra pagsuot sa klinika? Murag gibati siya gahadlok, Sir. Bisag giunsan ako siya bira, aron musod mi sa klinika. Pero nagbinastos na hinoon. Mura na hinoon ming nag-away. Ug sadyang nakabuhi isa sa kong paggunit, dali siyang mibiya. Klaro na. Klaro na, Sir. Dili siya mabdos. Ug siniray nagda sa akong anak, Sir. Andam kong pakaslan sini, Sir.
Mahilad lang yun ito si Debra. Kunuwa pa siya mag-ilad. Kalong mahadlok pa siyang musuod sa klinika si galang doktor ni Ravi. Aw, mahadlok yun. Kaklaro naman siyang mabuking. Ay, animal gitong pabayhana. May katapusan ra ang iyang kangilan, Milay. Manolo, dili ka mamiligro ang atong anak kung dili na siya dawato ni Ravi. Nakasiguro, Diyoko, nga si Dulce mo ay panimasdan ni Debra. Kung dili ipadayo ni Ravi ang pagpagkasal niya. Unya, musugot lang ta. Dili, oy. Kinahanglang bayaran niya ang iyang pagsakit sa itong anak. May plano ka na ba? Oh, ako pang tunan pag-ayo ang akong plano. Dili may tabong basta ko lang itugyan sa kalautan ang akong anak. Bayaran ni atong Debra ang iyang pagpaantos sa itong anak. Ay, dubliho na gyud nato ang atong pagbantay ni Dulce, Manolo. Ayaw ka malaki, Bilay. Ako rin mangitang solusyon aron makagawas si Rabi gikan sa kamananap niya ng Debra. Puang maghako. Gusto kong masilag din eh. Pero nias akong kamot ang cellphone. Og mo'y akong gitanaw ang wall din eh. Saon. Di man ko makapugong sa akong kamingaw sa akong ni. Unsa man ni misuot sa akong account? Message ni ni. Ni, please, pakita na ako. Magsulti ta. Kanang kita lang duha. Gimingaw na kay ko nimo. Imo lagi kong gibinuangan. Mabdo si Debra. Unya nangandoy pagit ka nga magkasulti ta. Nga magkita ta. Ikaw rin importante sa akong kinabuhi ni. Ayaw pagtuo nga mabdo si Debra. Unsa man iyang gichat? Dili tinuod ka mabto si Debra. Nagtuo gitingali ka nga mutuo pa ko nimo. Si Debra na mismo mo imitugan. Unya imo pag yung ilimot. Mura sa kag nahibaw, no? Nagibasa na ako ang imong mga messages. Ayaw kong buangan eh. Dili na ako magkagugbasa ining Facebook. Ako nang i-off ang akong cellphone. May gisuhat pa kit siya. Nahinumdum ka pa ni atong hotel nga atong gisudlan. Gipa-reserve ko ang kwarto nga atong gigamit. Kung ganahan kang magkita ta, magkasulti tag maayo. Mahimong mo adto ka. Doon na rin magpahibaw na ako nga tuwa ka na dito. Shit ni mo ni! Imo lang kong gibinuangan. Imo lang kong giduwa-duhaan. Nahibaw kong mamituhop na sa hunahuna ni Rafi ang nagsulsul niya. Pero dili ko ipakita ni Rafi nga nahadlo ko. Hinuon, akong barugan ang ipatuo ko niya nga mabdos ko. Pero kung iya manggit kong palayason, dili siya magmahay. Si Dulce mo'y akong panimaslan. Dili ko mubiyan ng iyang gipuyan. Kung mituo ka, Rafi, sa nagsulsul ni mo, malas ka lang. Si Dulce mo'y mag-antos. Anong
sobrang akong pagsalig ni sir. Kung tinuot nga sugar daddy siya nini, murag yun og mikuha kog martilyo, og giunay kog pukpok ang akong o. Pero kung tinud-an na isag nga sugar daddy siya nini, nganong nakauna naman siya sa pagbitik ni Debra? Pero ako mismo, misalig gid adtong tawana. Dako gani akong pagtuo nga dako siyang ikatabang aron magkauli misni. Pero kinsa man giga siya? Ipakita ko ni Rafi nga wa ko matandog sa nahitabo kaniha. Oh, niya na si Rafi. Maayo kayo sa'yo siyang niuli. Bahala nag-unsay mahitabo, Rafi. Dili ko mo biya din Kung dili ka gyud magpakasal na ako, di ka na sab makakita ni Dulce. Nianam day ka. Wa ka gyud makaablis gate. Naglagot ko nimo. Ikaw pa'y nagbinastos, unya ikaw pa'y maglagot ako? Imo kong gipakauwawan. Pero imo mo kong pugson pagpasuod sa klinika ni atong usa ka ubigay ni. Gusto lang kong makasiguro. Magkasiguro nga unsa. Kung mabdos ka ba gyud? How dare you? Wa ko makailan niya tong doktora nga imong gipailailan ako. Tungod lang kay wa ka makaila, nagduda ka dayon nga nangilad ko nimo. Nga dili tinuod nga mabdos ko. Doon ako'y katungod nga masayod, Debra. Ravi, prangkahilang ko. Imo ba kung pakaslan o dili? Paano kita mapasasalamat? Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning sugilanon. Kinsay akong pilion. Sinuwat ug ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Kidalit ka nato sa RMN Drama.